See. Ikagayon. Hello. Gayon na malinawan ang labahan ha. Nakabarag ang basura nila. Ay oo. Pepuhan, nakasako. Pepuhan. Sagka more. Yan, akyat. Sagka pa more. May gulay. Look more. I love the view. So grainy. My God. Pagal-pagal na more. Aray. Mga buto ko diri na sa sagto. San maora na more. Hinapoy ako san diri na palibhasa naglalakaw. Ay, ito paano na muna yung one month? Oo. Mabaya, 1 month. 1 month. My God, look. Why so masagahin. Pero matabayin siya na magsagkalog sa diha. Oo. Exercise magayon mo. Exercise ka nara. Kita maumang. Ang ninaatag pa ang mga bot. Hospital. That's why working here sa voluntary. Ano ba yung trabaho ta? Volunteer. Barangay Nutrition Scholar. Yes, volunteer for a community here in our barangay, Bicol Province. Sagka pa more. Huwag kayo na nabiha. Magayon ang bagaw, green na green. Kaya mga vloggers ha. Talaga ano, punta sa di pa gud ako nakakabot dito sa Kawayan, magayon ako na dito. Sa ito madali. Ano ba pa ka Bisitaon si Ate Nora. Ah sige. 15? O sige. Sa 17 yata. niya na may. Surprise ta na lang, hindi na kita masabi. Oo, pa. Mapagalon man ang plano. Man ako nakakabot pa sa Manay Nora. Oo, kato kita. Napunta na lang. Napunta na lang, mahapot-hapot na lang kita. Lagyan ko Manay Nora, ano ba yan? Yes ko sa iyo. Look. Tapos ko daw. Oh. Dapat Manay Nora, may balon pa uli. May take out. May take out. Ayo, pari ba? Mabungyod naman yun. Nakabungyod ko. Kasi okay lang. Maging nga may kaupod. Bagay. Badi. Bilin sa para. May ano na, lisensya na si Nining. Mayroon. Student? Pero, Pro? Non-pro? kan po. Ah. Oh God. Thank you, God. A blessing to having a beautiful nature here. So fresh. Healthy lifestyle. Healthy living. Sabay ganon. Sabi ni hindi ako makitaman. Good morning. Good morning! Good morning, madlang people. Hi, daw si Lorita. Ano yung mood ko lang, ang burak ko. Lagay yung sunflower. Kaso lang, no time for planting. Busy ang pers. Naman. Mayroon pa. Okay, ang tagal. Mayroon pa siya. Si, ayun